check, check, check. Check, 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 check. 1, 2, check. Usa ka maulan nga Martes. Tuesday ba? O tama. Yes. Tuesday, it's August 11, like that. Oh my God, like it's so fast. Burag padulong na ta sa katunga sa bulan sa Agosto ang Fiesta man sa Cagayan de Oro. Grabe. So, na-feel na ba ninyo nga padulong na ang Fiesta, Char? Pa-online na daw. Mga puro daw pa-online daw tanan ng mga kwan mga program. Virtual daw to mga celebration. Correct. Oh, lagi. I was supposed to audition sa virtual ng Miss CDO. Birthday na ako ang deadline. Audition? Virtual. Why not, diba? Miss Cagayan? Nga naman, problema? What's wrong? Dili, sa height, makakuan man ka pwede man ka ang kaslim, na pwede man. Ang sa papangig, medyo dito ka naapiki sa papangig, David. Unsa ni? Naday siya. Ay, naday ka, I'm sorry. Kusog yung ulan. Kusog nga kusog kayo may gala. Grabe, kusog ulan eh. Okay, siyempre, mo pala yung pag-intro natin. Buro magputol-putol ko. Check. Ano, buro ko? Putol ka, Brother Brain. Ano man ako, Check. Ako, partner. Okay. Check, 1, 2. Ay, inyo nga diya. Check. 1, 2. Alright, check, 1, 2. Okay. Sa ako pang, as I were saying, Grabe naman ang past. ito po ang Hilas King, Brother Bernie Bidok. And of course, oh my God, like I miss you guys. It's another night again. Like, Sound. Saan ko katawag? and syempre kasama yun, yung pinaka-feeling nga mega, like always beautiful and fresh. Wow. And wearing this shirt right now. Uy, hala, nagabisaya. Uy, Siyempre. Bisdak. Ako ay isa classic ba nino? Sa ba ni sa mga classic designs? Muna mga pinaka-una-una nga mga design. Bisaya Baya ni Bay. Bisaya Baya ni Bay nga shirt may gala. Okay. Siyempre, proud man ta nga kuan. Podcast ni siya sa mga Bisaya may gala. Correct. Pili na ako nga 70% mga Bisaya. O siyempre, basta Bisaya pa ka, kulba, kumbati gina. Alright. Share na to ni sa. That's true. Yes. Like, oh my God. Hindi mo ni musika kung suga, ha? Ito lang. Musega. Ayan, ikaw na partner, introduce mo yourself mo. And syempre naman, ako po niyong kauban, nakabalik ni Yugo kay atong Sunday, nagatumig biyahe mi ha. And then karon binakog dili ko makatunga kay ulan man good char. Brag asa mo tunga. Si connected. Well anyway, salo kumusta sa inyo mga ka-BBS? Sinaot nga okay ra mo og nalipay mo nga na ako og maka 1,000 views ta kay tungod na ako. Of course. And yan, salamat mga gabi tanan guys. Bow. Share sa Yan, nakasuka na. Uy, share na ninyo. Share na guys, share na. Okay. Ayan. And warm hug sa inyo sa mga ipangtugnaw diya kay Ulan. Kusgi mong, ano mo problema pag headset si Mariano kaya di niya ma-control, di niya ma-adjust. Isampak pa daw na diya sa imong kuhan. Isampak pa daw na diya sa imong setting. Sampak na la. Kusog or hinay? Gusto na mo nga kusog, Maria. Kanang sampak yun ba? Halo. Kinahanglan og regalo si Maria nga adong V8 na sound card o Ay, diretso na. M800. Diretso na ang kuhan. JKM Enterprises. Diba si mo sponsor silang microphone? Oo. O sa kaset-upan ngayong ani, pang Salamat broadcast. kidaan na JKM Enterprises. Salamat na. Para kay Maria ni siya. Actually naaman, dugay lang din kayo siya mo abot kay. Okay. Binigyan na ba? Push lang mga sige nagpakyut sa imo ng taga JKM Enterprises. Ang samang yun. Lagi. Interpret. Interpolation. Ay mo nung interpolation. JKM Interpolation. JKM Interpolation. Basta hindi ganahan siya mag-donate og kuan kanang microphone para
Kuslan man. Actually, microphone talking on microwave ang yaman. Na-miscommunication. Lahi siya. Nako i-donate. Microwave Ambi ko bag si Kuan, microleta. Wag ipasar mga igala pasensya. Wala ni pasar sa Wala ko joking gitong aron. committee. Actually, okay lang sa taguluan. Wala ni pasar sa joking committee. My God. May umahapon. Ulan manggod. May Ay, humahabol. bawal pag wala nakabisdak. Ala, dapat magod nakabisdak. Nata uniform. Bisdak, Bisaya ba yan niya mo? Di man siya nisikanan siguro. Natagaan na ako pero mura magwala sa nalipay. Murag galay, murag sa lagot kisa siguro. Gusto mo ganyan nga ka Dapat na. iya siguro to gitrapo na siguro to niya. Hoy, Popi, tingog. Okay, Oops! nag-gaming na sa niya. Audio. Uy, nakapalit na siya, oh. Di ay ha. Nganong wala man ka nag-wear og bisdak na dapat bisdak karon. Kanang murag mga enkanto bitaw. Atong mga kaubang karon kung dili kapre na diwindi. Kumong ka. Pwe! Rami ni. Si Rami ni ang batang bronze. Wala di ka relate si Mariana o di siya. Wala ka niya. Wala ka kabalo Mariano. Wala ka balog kisa nabi. Kisa man na si Rami ni. Mula ko dia. Bigyan ako sa Encantadia na. Naimil ko dia may mga opera. Bronze. Bronze. Kila. Rami ni ang batang bronze. Pangutan na si Baday Senior anak ko kung saan ang Rami ni ang bata. Imo ng assignment ha. Pangutanong ka na mo sunod episode kung Ang santo ninyo. Ang santo ninyo. Sa ramin ni sauna. wala pa to i-appeal tong panawagon niya ang mga dolphin na callback ito sa akin makapatapok og dolphin. Wala ko kayo namdumana da. Nanay mga segment ana. Na yung mga signal Tingnan ka na ba? Maulan nga gabi guys. Nakato siya. It's very cold actually no. Kus gida imong kwan po, murag di kay kaga murag sa manhina. Layo ang kwan ni Poppy. Para tuhon. Gahi. We're nega karat. Si Joe pag mo kustorya siya nimo karat shh may mo ana. Sakto rin. Dapat chuchu dili shh. Dapat chuchu chuchu. Sa kwan ni sa kanang ulan ba? Sa ulan mo. Kasi kay kablobe mo sa atong mga Hello everyone. Hello Kamusta everything. man mo Okay. Ato sa ipang-greet ni mga first owner nato bi nga ganina ra gini sila may gala. Ato mga ka-BBS nga ganina ra gyud kayo nagulat. Cool ba? Yeah. Nga nakijamming sa atong mga songs. Grabe. They really love it. Wow. Hello, siya. Matuloy-tuloy na gini may gala nga mag-reunion na ginampiak ban ani sa mga kanta. Ay, nagad. Oo, kasi sige nang balik-balik. Sharo di mga pahak. Kyle Durazan. Uy, Eblacas, hello. Jessamay Bardino Oyakas. May gabi Ate Jessamay. And kang Dante Pilapil Melandes Jr. And hello sa Marie of the Squad. O, ano yung mga pa-squad natin? Yeah, thank you. Wow, may Nana paskuan si na. Nana. Na. Unsa man na uy? Ipag mo lang Facebook group. Maging- Yung mga community. Ganon. Ako magimo ko mga Poppy Packers. Poppy Packers. Mura mag coffee packers. Mura ba nagtrabaho sa coffee pack? Ayan. And si PJ, diya sa Palawan, hello. Oy, PJ Saklot. Si Palawan. Ano sa mga ginawa? Palawan Pawn Shop. Palawan Pawn Shop. Sorry guys, I'm sorry. And kang Walang hassle. Darling. Ayan. And kang Dayhope Lume. O, taga Iloilo man day ni diya si Jessamay Ohayas. Nag-hi siya sa mga brother with a heart. Ano ka na yung heart? Wow, hi. Musta na? Na-miss na ko ni mo? Gawens community. Basi Gawins community gihapon ni may gala. Unsa kung magimo ko grupo community Gawens. o community na ko. Gawins, Gawins. Gawens. Gawens. Gawins. Gawins. Gawins community. Community. Joe Gawins. Gawens. Lagi. Gawins ka club or squad. Magimo dito event Joe. Call Boys. Joe Gawens meet Poppy Packers.
Ako kay wala na naman ko bitok-bitok university scholars. Oh, safe ra kayo. Colors ba? Wholesome kayo. Ako, Jung. Ang Lagi, bait pangit lagi. naman. Pasisikating kita foundation man na siya. Maria pa squad. Wow. Kayo. So pagtuko na mo group, pagbuhat na mo group ninyo dia. Labi ko ba, Joe Earth Society, ano lugar na yun? Johoers. Mga uhab man. Johoers Society. Gwapo. Johoers Society. Oh. Gusto ko 'yon. Gusto ko 'yon. May catch. Alam mo, dating, dyan- Joho Earth. magaling si Joe. Diyan ka, Joe. Sa mga naming branding Joe naman. Earth Society. Johoers Society. Joe Earth Talibabay Department. Johoers Talibabay, Johoers Ababay, Johoers Evil, Johoers Colidesma. Dagan na sila yung mga chapter basta kay Johoers Society. Society. Siya. Ako, Diyos Uy, ko. shout out nato ning Nadia sa New Zealand. Ganun na offer na. Siyempre, tanong ko na to ng mga OFW na sad. Kaya pa man, basin ang mga balikbayan bags na masingid ng mga lotion, sabon, shampoo, Kinsa to? mga tsaa. Lloyd Lloyd. Bangar or Bangar, ana. Hi, Lloyd! Hello. Baka naman. Baka naman. Lloyd, see you. I miss you so much. Wow, nagkila na sila. Oh. Ah, Nag-ila na mo? Walang mga ano. Ha? Wala. Good lang. wala pa din. Lang good kami sa day. Abi na. Automatic man. Mga Kaila. Aucklanders, New Zealand, ganun. Hello, Senta nandiyan. Mhm. Uy, may ano na daw, may vaccine na daw gikang Russia, no? Ah. Ano na daw Vaccine, vaccine? monasteryo? Or... Ay, nasagta na nga ako. Alay. Nadunggan ko na lang kaninang hapon ha. Pero maganda yon. Pero mas maganda yung sinabi, vaccine ba ka ng sports ni Manny Pacquiao? Okay yun. Vaccine na ba? Okay yun. Huna po. Vaccine ba? Kano bitong anak sa baboy? Bactin to, or Bactin, dili to vaccine, or Bactin. Uy, mo tunta ako ingon. Kasi ako ito ihatag sa imo. Sus ginoo ko. Kanang vaccine. Shampoo. Sa vaccine shampoo. Vaseline to. Layo ra ba kayo? Kanang imong paguman sa kanang before magluto ka, paguman asin man na. So then, ang vaccine na dayon para mas maglang. Nabitsi. Layo nagigayo may kana. Bitsi na gyud. Vaccine. Sayop mo tanan. Vaccine ba ka nang gusto na kamuhawa? Vaccine na tanan ita. Okay. Wala. Minimum of 2 entries lang gina. Lagi kay may liwit, wala na yamo. Ang pangutana dia, Brad. Mix pa sa magkaon ta. Uy, ang average sa bagi daw by sa vaccine by at least 7 to 10 years. So sa man musukol ka tanang nga vaccine ka? Ha? Ili. Ganina na storyahan mo na dito ni Miss Nicole, David Bang. Oh, asa din mo ganina, Arp? Asa mo ganina? Wow! Siyempre, medyo actually madayon gyud ang Miss Cagayan de Oro virtual pageant. Okay. Virtual pageant. So historical ang himuon ni David Bang, kauban siyempre si Miss Mags, Miss Nicole, Grayan Mendoza. At least nara ko skilled, mag-anana lang ko dito. Virtual. Makalito unsa man ka? Ha? Secret na lang. Secret na lang. Kailangan raw ka. Kutaw question ng buhaton. Ang question and answer sa Miss Cagayan, kutaw question na. Mabasin. Wala pa kutaw. Pero behind the scene, Rako, behind the scene. Pero ganina, nastorya na mo ang Russian vaccine. Medyo, ang amo lang, problema lang nakita. What if, yes, kita mabaksin tanan, pero, pag abot sa panahon, dili ka pwede mapalukpok kay ma-worse ang makamatay ka diretso. What if nga na ang galing. vaccine ba? So tama galing na. Mo nang gingon lagi daw nga 7 to 10 years pa kay mo nang grabe man nga kuan. Kailangan pa mo grabe nga pa. Sisiyasap. Pero siyempre pag vaccine mo, di ka pwede, bawal ka mo dool sa mga iro. Naingana po. Sa reaction lugar, no? Mga side effects pa, bata kabalo sa side effects. Pero kailangan naman sila Kapag na sila istadihan na, di ba? Kanang sampulan, di ba? What if ang vaccine effective or pero muok-ok lang yun ang imuha or Okay. mahimo siyang warts.
ang imong buto mahimong warts, magpakuan ba mo? Okay, willing yung gumamatay. Wala in pag tumar nimo pak mo ukog diretso mahimong warts ang imong buto. Okay ra sa inyo na may gala. Naalom. Grabe ginang wart. Grabe i-warts po para medyo nibitay pod gamay. Grabe naman sa nang alom mo eh. At least gahi, warts. Lain ng works eh. Itom ko ayo. Uy. In-English na to, social ang words, no? Sige, Bisayon na to, kulago. Pero, hopefully, ang vaccine nga atong dugay nang gi-pray. Diba? Dagang kita nag-pray, ana. Ay, oo. Hopefully, effective siya and then accessible. Tapos, pwede na rin ta makabalik og party-party. Tama. Sad-sad. So, maka-afford lang. Lugay pa kinabay mga tuwa na tiguwang na kita sa mutana oy. Sa naman oy. Na nag-ingon din bawal ka buduol sa baboy. Unya imong asawa baboy na nabikil man isa. To istorya ta dire. Istorya ta din sa kidalayhon. Baka before sa tong topic may gala paki-share. Oy, Pops sa kabalo baka wala pa nimo nalimtan mong responsibilidad? Okay, nakalimot ka. Nakaandam na. Ha? Pagkauman na to sa atong episode, andam na yun sa next episode. So meaning to say nakaandam ka? Ay, Eva. Ikaw bitaw Pops kung ayha bitaw po nga mawala na ang kuan, ayan ano nga responsable na kayo. Ayun nakaka-delete. Ay, na-delete. So si Joe, wala pa. Kung sa inyong istorya, na-delete. So Joe, wala ka balo si Joe. So Bilis. before ta magsugod brad natay kuan natay pag-gimmick. Oy, paki-share na sa ato mga Bisaya diha. Paki-share na. Okay. Uy, please share ninyo. Uy, nakoy wala nag-greet. At Sino? ako kuan. Si Jujur ako eh. So share ako eh. Nasa, present siya. Present siya. Butay, huy. Tapos ayaw din mo ba sa niyang pangalan? Lagi no. Ah. Uy, Jujur ako eh. Iglitan ako Iglitan ako si Cheryl Makalaging, das may alubihid. Hi, She. Grabe ganun siya ginagana. Sorry, nadigis ko mga. Grabe ka na Kaya makalaging. nagigud permintin mo gina-greet, Joe. Kita pala. Kita ka na iyang profile pic may galaw nga sus. Ang profile pic ko. Sus pag human ako lang question na nga profile pic ba. Pag human ba nimong picture man pila ka balas ang nakasulod. Mo lagi na akong question yun. Pila ka balas ang nakasulod. Siyempre mo vacuum ba yan na arm? Second question. Sige. Kung nga, pila ka oras gihugasan. Oo, ana. Kasi nasuksok ba? Maria, siya pili nga na pang mabalas-balasan na Maria. Kami di man gina na ma-feel. Kayo. Alimuot. Siya mo. Ay, ganun mo rin. Dili ka comfortable. Like, girl. So ma-feel yun lugar na. Balasan na siya, kailangan ba kuoton? Lagi tama. That's a very good question. That's a very valid question, Mr. Chair. I think yes, kailangan good kasi mag-stay na siya diyan mag-infection. So mag-teach you sa mga skin diseases that you don't want, right? Wow. So kaya gina siya kuuto. So I therefore conclude na naagay mga chances lugar nga madugay pagkuha sa balas. Yes, Your Honor. Yes. Kana bang chances nga pag dugay-dugay na abay magbasa? Yes, Your Honor. Mauna na akong giingon may gala. I therefore conclude nga basta ing ato forma magpa-profile pic na magbasa. Nay magbasa. Matod pa ni Alvin Wayan, gusto na niya mahimong balas. Uy, sino to ba si Cheryl? Hapdo siguro kung naibalas. O ano na may siguro? Di kaysa sure mga gala. Wala na. Wala na Si sure siya na diya. Ready na ko, guys. Ready na. Natay pag-gimmick, Erp, ha? Tungod kay absent man ka, Erp. So, natay ipakita nga picture ba ni brother? Picture. Picture. Blind item natin. Ready na mo? Ready Kay kami, ready na mi. Ready? Sige, akong... Are you ready, Ginny? Go, Genie. Are you ready? Sige, nara. Share screen. Sorry. Ako sa i-share screen, Megal. Ako sa Share i-activate. screen. Activate sa na ako ang sharing. Okay, nihulugan na ako 5. Okay. Up, nara.
Who is our Miss Tilly celebrity? Celebrity? Miss Tilly. Asa tarong ato ni klaro. Miss Tilly. Unsa gid ato gani ni Chinese ta dinhi or Miss Tilly celebrity? Sa luwala. Celebrity. Miss Tilly. Katong igsoon ni What Chili? Doing sit. Again. Alright. Who is our Miss Tilly celebrity? Kutaw question. Wala na tuplok. Hoy! Hindi animation. Grabe. Na-animation ba na? animation. Already. Prepare mo. Fact number one. Number Fact! one. Full presentation. Fact! It's Fact, sana mga fact. backers! Fact yan ha. Hindi na fact. Number one. Okay. He can sing. Makakanta siya. Makakanta. Okay, wala ko ningon nga singer yun siya. Ah. Pero makakanta siya. Og si Simon Cowell sa, sige na, American Idol. American Got Talent. X Factor. Ga-offer siya record deal. Kinsa siya! Hoy! Nganong! Nganong nang ikaw. Sumayin to si foreigner ni. Foreigner ni. Ay, Foreigner oy, klaro kayo. Nipples Foreigner. pa lang daan, foreigner. Ay. Bro, si Maria rin mag-enjoy ani ah. Lagi Ay. ko eh. Laing giglawas ba murag kubra no? Unfair kani sa ato actually mga lalaki. Kay pwede ra makita natong nipples. Pero ang mga babae, di Nganong dili? sila. Ngano man na? Pariharam lang purma ha. O di, Next! he learned. Mga taon yun ang mga pinak. He learned how to play the guitar from Taylor Swift. A big Taylor fan of transition, Celine Dion. Oh my Pina-fold ba? God. Ay, si Marcelito God. Pumoy. Si Marcelito Pumoy. Ay. Kailan May Malawit abs na na siya. niya. Kaila ko ani nga Okay. porma. Kaila ko ani nga porma ni. Okay, here we go. Xander Ford. Si Xander Ford ni. learned how Si Xander Ford ni. Dimple ni Brother Bernie, oh. Ayan! May dimple ba? Laduda na ako. Na dimple earth. Oh. No? Yay, grabe. Yay. American, gini ang dimple ni Brother Bernie. Tako kay sagughan lang yun og tiyan. Ipasmile sa Bern, eh. Dili kaya ikaw ni Bern? Ay na, may liog. Silong Mejia. Okay, guwapo. Oo. Silong Mejia. Pwede. Long Mejia, ah. Try Pwede. na to ni. Next! Sabi man nga abs ni. Yung 32. If this 32 years old wasn't acting, he'd probably a chef. Chef of staff. Chef of police. Chef of of police. security. Ay! Eva. Sa kung dili ka upaw Joey na nagsiguro mo. Nani gid. Pare-pare gid ba? Oh, Kilay pa lang daano. okay. Kabalo guys na nag-answer. Charis. Si Charis. Hi! Ay, nigawas na. Charis, tanawa daw. Basta Charis na, tanawa. Ay, klaro Kasi ka. nasa likod sa PC. Unta. Isa na nakarisip Unta sa likod. pisi na lang ko. Wow. Bukan ba? Ubos ana ba? So Maria, kung makita lo kang mga abs, makayong gigulo ka nga, yummy. Ano. Attractive ka na gid sa mata sa mga Ano Ang babae, actually, gusto na sila mo touch sa abs. mo ba? Yes, oo. So mo touch sa abs, Abs we? magpiyong man. Silingling di siya silingling di do siya gananog na abs. Pasakay po ni nga sa waha po ni. Gusto na nila ma-feel ang contour. Pag ano, Uy. maramag... Wala, Pero anong- gusto mo matas if gahi ba yun siya or Wow. Di ba lang hindi ko nerve. Pero anong palungan man, magpalong man yapon earth ba? Oh, magpalong gyud po ng suga, pero kung Uga. maka-turn on ba ni ngani? Bro, mo kuan ba mo heater ba mo ani? Pag makita mo ngani? Luod man. Mapaktor ba naman? Di nun, may makita yung Noon sa naman taga. Anong gitry man ni mo or mala noon sa man kay? Ganun si Joe. Ano ikaw man Jo ang burag kuan kayo Jo? Na one time, pero luod man, no? Ano lang Hapit ba ako nakagawin ba yaw? La, Dimple ba? ayo. Luod man. Okay. Okay. Unya. Okay, button. Mga atra sa taglod. Unya. Atangi unya. Okay. Tubagan ninyo unya, may gala. Sige daw. Okay, yun po mga kaibigan. So, okay. Sumura to. Okay, bye. Okay, sige. Okay. Teka muna, ito ang ating question of the day para itong istoryahan, may gala. Uy, mamaya na ako mga tag itong load ka itong last winner. Si Lito, wala na kanin mo na wala ko na-deliver ang kuan.
ang mga sir. prices. Mm. Nangita man sa kong mga partners god nga pwede nato mahimong burag hub para dito butanganan ang atong mga dito i-claim ang mga price and puhon mamaligya beta sa atong mga products sama na ni mga gipangsulob nato mayon lamog mine ana siling din code may code ayon ana Tay pa nag-like lagi si Kuan, Miss Nicole sa atong Kuan. oy talaga yes, naka ano si Miss Nicole? naka on air siya oy hi Nick Harry Hi, Ma'am Nick. Ay, Ma'am Harry. Nick. Aha. So, yan. Dagan na kayo nanubag may gala. Okay. Aha. Zac Efron. Kagahi ba? Kanyan. Kaya para same last time. Ato gapon ni iparaffle kung mga naka-recognize, sir, diba? sige. Pero dapat sharer ha o top fan ha. Sharer o top fan dapat para at least. Sige, ikaw na bala. Maria. Yeah. Okay. Ang topic na itong istoryahan lang may gala. So, ganina na ako'y nabasahan sa newspaper. Ano yan? Gabasa pa gyud ka, ha? Oh, Tinuod? Tinuod? di bitaw. Sometimes, Brad, Newspaper? dali ra kay pag let go sa mga hinigugma kung labi na kung nasadaan siya, di ba dali ra kayo? Wala na kay istorya. Sapon nimo, ikaw punyeta ka, ikaw dagang kay text ikaw kinsa ni ana, kinsa ni nag-I love you sa mo. Kinsa ni? Pwede ana, ano, di ba? May mga anak ba? Kung nakasala, bro, dali ra kayo kamo. Dali ra kayo mo bitaw, dali ra mo let go. Okay. Pero paano kung ikaw ang medyo naiapiki, ikaw ang nai-problema? Tapos siya, wala siya problema. Ito Boring yung lang yun. minunsa ni nga problema, naka-problema sa... Bisa kunsa, pwede man ko ka nagka-problema kasi mong seksualidad. Di pa di ka ready yung relationship. Nagduwa-duwa pa di ka or nakailayang priorities in life or na-lost kon ka. Lost out of love. Tama ba na? Fall out of love. Fall out of love di ay. Fall out of love ka. Or ikaw mo'y nakakitaglain na mas better tapos imo ni po ana ang pangutana diya unsaon nimo siya pag let go. Sige daw. Ang ngay daw tag advices saya kaning mga kuan, mga suggestion ninyo. How to let her or him go. Kung baliktad ikaw karon ang naay medyo sangit mangigala. Ikaw mo'y nagluya, ikaw mo'y nagkuan, unsa ba? Bubuhi pa lang ka. Naiuban mga worst by kay mag-atang lang gid og sayop ba, bahala gamay kayo. Tinood. Pag sayop din niya nalata lugar ang pagdungag dito na dayon bulag na ta. Wow. Si problema. Sulog na, sulog Lata na. ang rice. Murag lugaw. Lata ang rice. So, saan na lang nato pagbuhian ni karon? So wala problema magluto ta. Dili na. Wala na idagay. Samo kayo ka permintin lang gyud ani, permintin lang gyud lata. Wow, kausa pa na lata. Dili para sa ako dili lang gyud dapat kausa lang kumalata lang. Gikapoy na ko. Di na ko. Wow, diretsoan na may gala. Ta nakahipos na ang bag, live-in man mo nakahipos ng bag sa ilalom. Nakaandam na din. Wow, nakandam na. Work is ready. Bura magkikalipan niya nga or nakautot lang siya kausa. May bulag na ta. Ano man Johors kayo ang utot. Yours. Membro sa Johor. Kapila na ako sig pangutot karon lahi ang bagsak karon. Sa singin nimo pangutot karon ang lahi gyud. Kay murag ni adto ginihapdos gid ako mata ta murag grabe murag nagka-migraine ko. Karni din baho. Napay worse earth, nag-ulan. Ang partner iyang nakitaan, nahadlok sa kilat, nahadlok sa dalugdog. Unsa man ka? Dili man na ingana ang gusto na ko nga partner. Wow. Talawan, dalugdog lang talawan na. Ano dayon ba? Patay. Unsa na lang ka kung Uwi ba ni mo? Uwi ba? Iba. Pwede. Gay. Nagipagbulag ko kalit. Pero actually, nangita lang itong bikil mga igala. Guy. Kalain sa nga style eh. Para lang i-let go siya. Kailangan Lain-lain. mangita kag bikil. Medyo top how. Ang problema, pag ibang mga sitwasyon, Brad, what if kung di lang siya buutan, napag kay mga utang kabubuton, siya mo'y nagpalit sa imong gamantli sa imong motor. Ano may ngana ba? Nako. Kana nga mga sitwasyon. Correct. Baggage. Ikapila na punta na kadungog nga confuse ang tao nga nung gibulagan siya. Bisag kita nakaagi man tag mga confusion nga. Ha? Ano ang gibulagan mong kog kalita? Diba? Bitaw ba naman si Nainga. Bes, kibot na kong tanan, Bes. Nagkuhan ako, Bes. Nagkuhan ako ng Bes. Oh.
Di siya makabon-bon. Ako man gihatag ang tanan, bes. Yun nila, ihatag tanan. Gihatag na tanan. Pati mga tagip-tip, gihatag na. Tanan, gihatag. my Kami nga na, God. di ba? Nagpaka-slave. Pero nga nung di man gyud. Paka-alipin mo. Kaya di ba na may nga na. nagiun sa pagbulag sa iya. Yan, Munday mo na. na atong topic ron. Mosad na. Okay, sige daw. Naba mo experience, paki-share. Or naba mo ikuan, then sige daw, tagay daw may ikuan. Ay mo siglam lama lang nag-comment. Suko kay. Suko andaan mo. Mo bitong gitawan ni bawal Swimmer bugok daan show. ba? Mo bitong gitawan ni bawal bugok show. Kaya gusto may mga mga Dili bright naman, ideas. Mga bright ideas tama. kung unsaon. I mean, taga na to sila og. Ayan, nagsuglan na. Si Carrie okay. Uy, ano. gani siya. Pinaka-gifted. Gifted, hi, Ban. Abita na to sa profile pic, be. Hala! Ay, sus, mabastos ka. Ay, Ayun na. maka-osteoporosis. Ni Ivana. Maka-osteoporosis, may gala. Kay bigat ng iyong dinadala. Team song. May pa-team song. Si Carrie sabi niya, tell him or her honestly what you feel. Or dili day same inyong gaka foresee sa relationship. Kaysa magdugay ka sa relationship nga dili na di ni mo feel. Just explain lang Pero- to him or her nga masabtan po niya sa iyang side. Nga okay ra mo sa inyong pagbulag. Eh problema dia. Paano nga Pero pagsabi? simple ra kayo na niya iingon, no? Pero Oh. pag abot bitaw nimo sa moment, lisod kay na eh. Kana pa, Popi, for example, kinahugot si Popi. for example, karon nga night, imo nang isulti. Oh. Pag abot nimo or sus na crispy pata man siya or Ay, ang paborito Oh nimo. my God. paborito nimo. Oh. Nakalimot ka ba nga anniversary din ninyo? Oh. Siya nagluto. Agoy. Tapos napay Siya mga daw. petals herb sa kuan. Bo, Sa napay portahan. balloons. Padulong sa napay balloons. Ang sweet naman. Yeah. Ang tinuod ay ato, nakabantay siya nga medyo cold na mo. Oh. Nangita dito siya paagi nga. balik. Nag-order siya kay hili makag-vlogging. So nagpalit naman siya latest nga GoPro. Agay. Happy anniversary. Ay. Tapos with DSLR pag yun na. Ha? With DSLR pag yun. Apa daw? Tapos to follow na tong tag 1 million nga laptop for editing. For editing pa lang. Oh, nako mo na ni May. Ryzen 5 lang sa ang gipauna. Wow. Pero pag abot nimo sa moment, medyo may ka, ugma na lang yan. Dawaton ko lang sa ni Gyud. Dawaton sa naging murag sayang man, murag sayang man. Kalain. Bes, karon naman ta nako to iingon, bes. Oo. Pero lami magigaayo ang balbakwa, uy. Oh. Ilan na nun Sus ko pa salamat siya nga ano nga ano sa ito? Okay, nawala si Jo. Video, kaya mo Wa kay yan. pulos Jo. Muna akong pasabot may gala. Paano? Saon? I mean the practical way. Nangandam di naman. isa. I know may na dapat i-explain pero anong or ikaw bali, ikaw magpaluto, napakita. Oh, napakater ka, yes ka. Pag manog ka tanan, bulag na ta. I'm not happy anymore. Wow. Na lugar Sa dili. wala nakabalo, ikaduha ko nakipagbulag sa babae. Wow! Honest. Ikaw mismo nakipagbulag? Ako mismo Gwapo. nakikbulag sa akong first nga girlfriend. Guwapo na nga Dili na to, siya amigo. tungod kay gwapo, but tungod kay kabalo lang yung goon sa akong pag-ingon. Munang unya na ako mag-opinion about that. Ah, medyo, kuhan mo na siya. Unya na lagi. Kaya para As magkasama in? sila. Oh. Kung makaako ba? Oh, pero sakit kaayo. Nasakitan po ko ba? Bisan pag, kailangan Wow, gyapon ingon- nimo himuon. Ingon pa ni Vanny ni karaoke. Wow, gwapo. Wait, dati answer Gwapo. dito, si Aris. Ani si Aris nga, kung ako'y na ay problema, magyuya na lang ko at kapag ko. Kain man. Sa gibali mo iyang style. Pwede sa bagay. Diba? Actor siya, actor. Pero maglisod dyan, Dubai, kaya ano, nangandam ang good. Ano nga panahon ba? Siyempre, material. Oh my God, be. Next month na lang siguro ako sa ning gamiton. Kaya murag gwapo ko rin mag-vlog. Oo, ba? Oy, Online. Oy, Gamitan ng peg. Maricel Corilan. Amina, say ka na. May gabi, Ay, gabila. Okay. Sige daw. Saon? Sa mga style nga i-let go nga na nga mga klase na.
Or Yeah. tuyoon na lang yun nimo. Unsa kay better? Relasyon. What if kung tuyo na lang nimo nga makita niya nga nakasala ka? Mao lagi ang worst. I think that is mo worse. ato, pero Wala na madaot pinaka-worst, mo, no? Yapon ka. I think that is worse for you. Or tuyo na gini mo Eh, dili nimo i-delete imo mga messages nga nag-text ka sa si ibutang lugar na imong sala na kay bag-o. Dili gyapon. Pwede ba na? Oh. In the long run, Erp, ikaw mag-suffer gyud ana. Oh, ikaw gyapon luoy ba kay ikaw balikan ba ikaw may madaot yapon. Sa Kay ikaw mo initipa sa Oh. kay mo na mo istorya, mangita kag bigil ka magbulag mo din after pila ka 3 days na din kay bag-o. Mo bitaw sa ako pag makita na ka na mag-uyab. OA ra kay na ba yung mag-away? Kundi lang major di lang mga buro na. Kana mga away nga moabot og tag pila na kasimana din bulan na. Kanawa na ba nangita ra nagbikil? Pwede rin nang away nga ako para sa pinakatasan na iba tog 3 days. Siguro nagmanya lang gid siya nalimtan. Oh, kana grabe na na. 3 days. At Grabe least, na ng 3 at days. least nara sa 24 hours, di ba? Mag-away mo. usually. Yes. Then 24 hours, then okay na. Dapat pagkaugma, Pwede na. sundo Pero kanang awayon ka, tapos nagsorry na ka, then kundi ka, tapos niabot pa mo mga simana na, di ba wala na, nangita na, Ngita na nagwan. bikil na, gipangitana. Dili na ka magpalamdam. Oh. Palamdam? Paramdam. Paingon na din na sa kanabit akong 3 days na, yes, na survive by. Sige, ako wala ba, na gid eh. abot na ko 1 week. Yes, pwede nagkikubik, yes, ka 2 weeks na. Ah. 1 month na. Pagkabot ng 1 month. Mo na yung Wala nakabot. naman. Nagpaka-cold. Wala na ta. 1 month nagbaya, di ba? Pero sa tinuod bay, sa taong dili gusto mo bulag, sakit kay na siya nga pag kanang the longer the time, mas the longer ang sakit nga. Unsa man Exactly. what's happening. Oo, tama. Oh. Labi na wala siya kabalo ba nga gibuhat niya ang tanan, unya siya dayto ang ready nga bulagan sa iyang partner. Sakit kay na. Ano ang Pili na Palamdam. ko, kuan. Ang atong mga dili lang nigaamin ang uban kay feeling na ako. or so far, majority sa atong viewers karon aning 72, mga single ni mga tipaghak na. Single niyo. Dili. Or mga gwapo ang relationship siguro. Or gwapo ang dagan sa relationship ani. Or maayo ang ilang panagbulag, ana. Oh. Kani manggong Mga panagbulag. in denial. Or nakamove on na sila. Prangkahan na lang, makasabot man siguro ang babae lalaki sa mood kung wala na igugma. Nindot ito Kani pa manggod. kahipod. Pero naman good po'y istoryahan na to nga what if imo ba siyang hatagan og time nga nagkabikil sa mo, then hatagan ninyo yung time para ma-discern sa, and then matanaw ninyo kung ma-patch up pa, or kung gusto na ka makigbulag karon na diretso. Di ba mas maayo tong imo pang gi-discern murag dili ko ganahan ani nga kuan murag Baragi pangita pa ni mga way lugar sa Bikil. Oo nga murag ay unsay bikil try daw nato kuanon ako daw mo approach. For example, kung imong karelasyon gakaprobliman ka kay murag tuok ra kay ka. Oo. So, gitry sa nimong i-fix sa daw nato ning yang pagtuok sa to. Rather than deciding directly nga magbulag mo. Ana ba? Tama ba? Na siya. Di ba, Brengana? Okay. Ang approach man nimo unsa man atong gipangutana ni kanang giunsa nimo, di ba? So, I think one suggestion padugayon sa nimo imong negative feeling kanang basin karon lang ni ba kay tungod gidugo ka. Pwede. Oh. Tinood. Murag nga na ba? Tanaw na Gusto niya magbasol ka sa pagwanin. ba nimo siya? Mayong mayong pagpaminaw kang Aubrey Tagapulot. Mga hello daw sa mga teacher sa Mogs. Chill sa ta after makabuak sa ulo ang webinar. Ay, unsa nga ulo, ma'am? Ay. Unsa nga ulo ni ma'am? Unsa ni nga feeling, ma'am, kanang ang ulo, ma'am, nasa imong buak o Paki-share ma'am sa inyong Paki-share, group ma'am sa Mogs. Among istoryahan karon, ma'am, Yo. how to let her or him go. Kung ikaw mismo ang ikaw mismo ang gusto mo mukalas, ikaw mo inay something, ikaw mo inay issue. Wow, nitobag na din si ma'am. Bali yan ni ma'am makakunay. I think it's better to tell the truth. Pero usual nga gakay tabo kay mangita jud og bikil para mag-away para Correct. lito bulag. O see?
So most of the time, ganun din ang style. Biklon may Lisod gala. magugayo. Lisod magugayo mo mukuan ka. Ikaw mismo miingon bitaw tapos kana bitaw nasa imong utok ya nga murag sayang man bay. Bulag na ta, nakita na ko imong panty na air pillar. Sayangan pa siguro ka ba sa ba? Sa mga memories. Pero, Wow. Kamo, Bernie o Joe, ikapila mo nakauyab yun. Ha? Kaysa naman me. Kausa ra gyud, ganun gyud ang mga asawa ra gyud. Ano mo na may experience ana? Mutuo ko kang Bernie. Hine, ay sa kana hine ang signal ka dali. Kailan Poppy! si Poppy sa college pa lang may wa gyud siya nakita lain. Moro gini akong asawa karon. Ah. So technically, moro gyud ang asawa na uyab. Oo. Di man sa tagwapo go, di man sa ta kuan. Anong mang kuan man sa tao uyab mo. So, sa high school, May mga jo romantiko ta kay mga tisoy magigana. Susraga. Atong Sa i-focus, high school, atong i-focus si Jo Romantico may gala sa ano, pagkagwapo. Guwapo eh. Pagkagwapo kay may gala. SS. SS. Kaya mga Chapi- Turkish, mga Chubby. big tas. Unsa? Mga James Mga Budlat, Turkish nga dakog mata. Clint Budlat or Clint Bondad. Kinsa man yun? Pagtarong mo ha. Pero kung mangutana ko kang Joe, kay siyempre di man ko gato Nanapod ni. wala ni siya nakauyab. Dili, ang ako lang. Sige, pakutan naman. Kapila man ka gibulagan sa babae. O, ana raman. Siyempre, mga sige maingon ko. Kadagan mo ko na bulagan. Grabe. Dugay ka ayaw makatubag ko. Oo, kay ato nga panahon ganing dagan magay mga reason gyud ngay ang babae magud mangita magud sila. Wala ko nangutana unsay reason. Ang akong pangutana, ikapila Kung ingon lang ko ika 40 ko nga gibulagan, di 40 na ako uyab. Ana lugar gusto mo mapangkain ana? Ha? Ingon lang yun. Ang ato laman na. Ayaw Wala kumpiyansa, na. ayaw Lima. ayaw kumpiyansa sa mga pungtahan ni Poppy, mabulabog ka. Mo gani. It's a trap, guys. It's a trap. It's a trap. Actually, makikita na to, naghuna-huna. pag Booby video, trap. Ani na lang. Pila ka percentage sa mga babae Kalima nga ko. nag-ingon sa imo Oo. nga bulag ta, pila ka percentage sa ilang mga gistorya ang sakto nga panagbulag? Eh, naka-experience man ko nga gibulagan ko pero Di na ko doon ma-remember siya, na. mag-student day siya, mag-focus siya, pero pag after oo. 3 months, nanguyab day siya glain. Oh. Sayop. Nakoy kuan mga ma-remember na ko mga duha ka pug ingon sa kuana. Like di siya gusto kay gusto siya nga magpadayon og law something. So, pila na ka percent ang duha sa mga nagbulag sa imo? Pila ka percent na sila? Go balo. Basta. Duha lang. It's a trap, guys. I know this is a trap. It's a trap. It's a trap. It's a recorded. This is recorded. It's a trap question. No. I can't answer that one. I will call my manager. Please. I invoke. I invoke my right for self-incrimination. wala ko yung right na mutubag anak karon na. Basta kay duha ako So, never remember. Dili, my point is, nga nung mangutana ko, ana, so pila na Why? kabuok sa babae nga percentage? Guys, gatugan naminaw ang barkada sa tinuod kong asawa, kung guys, si makigbulag. Rolf Fiscos. The reporter. Ano, again, Pops, ito, Pops. Ano yun Again, po? ang punto na ko, ani, so pila na ka persento sa mga babae nga gatugan sa tinuod kung makigbulag. Mo na akong punto. Okay. Mo gani. Kay kabalo ko maglisod ang mga babae og bulag sa lalaki because masakitan po na sila or di sila gusto Sayangan magud makasakit. sila. Si Maria, pangutan na. Itong first niya nga karelasyon. Nagilumilom naman na siya, oh. Kisa ba nakipagbulag ato Maria? Or uyab bagin Maria? Or siya, ikaw rin nakabalo nga uyab mo? Uy, kabalo may nga. May kikibuhat ang yung kanyang sa dream house. So kasi nakipagbulag. Okay. Isa nagpagbulo Maria. Ikaw. But siya ang naghatag og rason nga nung gusto ko makipagbulag. So ikaw. So pagkipagbulag nimo, gisulti nimo ang rason. Oo nga, lain kay ka kay dili na pareho tong communication before long distance relationship ya mi. Ay sa, question dayon Maria. Sige, Question dayon. Na Yes, trap. niingon ka sa tinuod. Pero naabay 2
truth ani nga imong gipanalipdan like someone nga nagulat na para nimo? Dili siya naulat. Ang truth, gitigi kapoy na ko. Okay. Oh, And wala si na- Maria itong nga percentage. Pero na yung uban, di ba, do you agree? Nga na yung uban, gaka-trigger tungod kay naana po'y gahulat nga mo, Pwede. ayaw mo salot sa ila. Nanay murag spare. Mara- Bro, nanay Mga spare. gwapo nga abangers. Yes. Uy! Murag na ko ikauban na ni sa trabaho nga inani mo yung agian mo siguro. That's a good point, Master Pops, no? Sometimes na po yung anak. Ang imong confidence, medyo na, because kabalo man nga medyo nanakoy reserva na, nanay kuandaan. Correct. Mo na nga confident na And makipag... dili Wala na ma-trigger ang tao, labi na ingyang kuan kay, ay, wala rabay mo salo sa ako na nanaraba ko'y anak. Bulag sa akong bana. Tama. Napo ba'y makagusto sa ako? Yan, yes. Pero kung nanay maghulat So, nasa tendency nga, dili na mag-matter sa ila. Which is ako, para sa ko, mo nang sometimes, gamay ra gid ang percentage nga successful kung puro showbiz ang couple, no? Kay naman ko'y tendency nga each couple maingon nga, ay, gwapo ko dire. Artista ko dire. Ang pikas po, ay, gwapa ko dire. Kaso kung mabikil ka, pwede ko mo tabok sa pikas. Dili man kwarta ang problema. Oh, di man kwarta ang problema. Yeah. man. Di pa atong na isa nga medyo nailanganin kay murag ipagtago. Oh, please, wag mo kong iwan. Mamugos na gyud ba? Naman kina. Please, give me a little change. Lisngag So di ba pwede siya na pa tendency nga sige tungod na din na na po na revive na po ang na save na po ang relationship. Na po yung ana. Tama, may point yung ganun. Di ba? Tanawa si James Reid ug sina din siguro pag kuandritso. Ay, way problema. Pwede ra. Huli ra dayon. Gwapo ko diri. James Reid ko diri. Di kay sila manghinayang ba kay kabalo magud sila nga nay mo salo sa ila. Oh, pwede. Yan. Pwede sa Ano nang mo anak. na-feel before, Joe? Dili po grabe si Dili kayo. manghinayang sa girls. Napoy mga Joe, bulang na to, Joe. Iyon ka din mo siya love, Joe, pero burus man lagi siya, Joe. Nabihan sa Namoy mga palos sa mga laki nga, kabulon na ka nga, pugos mo gan ni ganong gan gud saan ta man gina siya lagar. Di siyempre, hanam gina maalam lang mga linya mga di gina. Kamo mga girls. Love kita ka. Kana nga na musto ra gyud di maayo about sa asawa para medyo mo attach ka, kablo ka Maria. Ay klaro di actually kana mong pagkuan na lugar di ganahan sa ka kay bro maluoy sa ka kay luoy siya na pagkabalo din sa Facebook burus man di ay sabi ko bag wala ano namanghuran. Oh dito na Pugos away. magugog ipugos. Napugos ko gilak ba? Ano na yung problema dia? Okay. So moto siya, okay, bye. Nanapon ni siya. So, ang mga babae ra ba gyud? Side note ni siya, side question. Oh. Ang mga babae ra ba gyud ang naay right nga magbulag? Dili oy. Di usahay, Brad. Lalaki na kapoy. Usahay, Brad. Di mo nga ng mga tao. Mga gwapo ra kay ko. Tinapita ka, Brad. Tama ka na kay point kaya. Tinodo. Nay mga babae nga mo nga nagud. Uy, ngano makipagbulag man ka? Ako ang girl, di ba? Burag na culture sa nato na Brad nga ang lalaki mo manguyab sa relasyon po dapat ang babae mo makipagbulag kay usahay na po sa tong culture nga burag feeling nato mo nang magbulag ang relationship because ang lalaki mo nay problema. Muna kasagara po lalaki nga magkipagbulag sa babae, mag-cheat na lang una. Aya din magbulag, di ba? Kay di man sila gusto prangkahan. Sila ang uban, ang uban. Okay guys. Muadto na ko. Pero sayop gini nga adlaw ko natungahan. Absent dapat yun ay nangananghid ko karon absent ko. Isulat sa nauna tapos kaduha mo basaha kaduha. Okay ba ni nako? Bitaw tinuod dili bitaw munang uban lalaki. Mukha na lang sila kay tungod game ingon mabae nga ngano nabiday nganong magpagbulag makasako ako man ang kuan. Sige mag-cheat na lang mi. Kaya magbulag ka. Wala gyud ko kadungog ana sa akong side. Si Clay, Dili pa blind lang gyud kay ka. Pero even nabuhat na nimo gyapon. Tinoda kani. Truthfully speaking, maulit ko usahay labi na katong naka-partner kog silosa. Maulit ko usahay kay
bisan og wala ko'y Gibuhat. si tawag na amalis Ah. sa sample nag-uban ko og kuan tapos kung pangit akong kauban kay dili sulusan pero kung gwapa grabe nga po. Ala, magyun na. Oh, lagi. Ana magid na siya. Lagi pero makauna-una po ka sa away na mo nakabungat jud ko ana nga. Saman. Ako na lang tong panguyaban kay para tinuod na lang gyud. Saman, kanang threat kayo ba? Maundang na din ang tanan. Siya, sige na, dili na. Sorry na pod. Diyan na akong pantiyo. Si Clayton John Lim, lisod gyud kayo mag-LDR, wala gyud mag-survive kung naaman magpare na lang or magmadre kay bulaan kayo ka na tao kundi ka matintal. Wow. Sige, matintal man gyud tay. Dara man na sa imong values para di ka matintal. Shari Lapi, sila dia si Ay, Russell, Si Pastor Michael gay na. si Russell, Pastor Mike. if sa ako Brad Byrne, istoryaw na lang na ako largo kay lisod biya mag-hold on og relasyon nga wala na tay gusto atong partner with F pag ginay na partner. Utot yung gay, no? Si Jackie Dalayhon, sa ako before as a lucky, murag ulo ra kayo ikaw magigbulag sa bae. Si murag Okay. culture na nato ni ba? Oo. Akong gibuhat dili na kayo ko gatupang sa iyang mga messages. I mean ginapa-feel na ko sa iya na wala na ko interested. Mo ba na Wala ko interest. Mo ba na naka-unfair Sa iya dili na nako ginatubag iyang tawag wala. Pero sa bagay that's also a very nice style no nga barag imo na lang gipa-feel na lang nimo kay action speaks louder than words man. So Anton nga siya na lang gyud mismo ang mo give up. Kakol. Pero lain ba no bro sometimes kaka-guilty. My God kaluoy basag ka. Pero unfair masagod na sa bae good. Nga sideboard gay mag-assume sila ba nga kanang kamo pa okay pa yung relationship and then ikaw po gay mala na din ka unfair po kay sa ila. Pero tama to like mag-cheat na pero lang. in fairness sa iyang gibuhat lugar Brad. Sa iyang gibuhat lugar, yan na lang gyud Anton na lang lugar nga ang girl na gyud mo'y Pero true, effective siya. Maka-make siya og move nga ma-cool off mo. Kanay Bulag mo. kanay tabuan na herb natay kaila na sa una herb nga nagi siya karelasyon. Tapos gicharcharan ako sa kababae. Ang problema pag charchar sa kababae daw bigay na fall man. Burag na si Roy glue siguro kay nidikit magid siya. Ayay ka. Ang problema ang tendency magid ang worst na magud diya ba kay kanabitong pag ang lalaki manggod pag ma-inlove na siya niyang kacharcharan niya pag ang kacharcharan for example anang Biyernes naglaglag nag-night cafe mamagin yung mga uso sa unang mga panahon Correct. agay siya dia mag-sapot-sapot siya ang iyang partner dili pa nung di ko nga kay live-in naman sila to Oh. burong mabantay na ano ka wala man pero di niya ma-express pero lagot kay siya kay nagsilos na siya kay nakita niya nga iyang kacharchar niya sige laglaag ta ang sulti sa charchar nga uy sa lugar ikaw nakada sa imong kalibin ta sa lugar ko naran lugar ko sa balay mag-enjoy ako kakuan no wa na yung mga mga di ba so ang ending niya kadugayan nagproblema na siya ba yun no niya di naman ni maayo ba di man po niya mabulagan niyang kalibin daw kay kuan man po niya laban po daw niya bot niya kung laban po tawag ato Or nanay anak. or pwede wala pa nun to siya nakatungotan Wala anak. so pag kuan niya so parang lang yun maka-let go so naandan magun niya nga matag halos everyday magkita before mo uli mo hapit so ang resulta Before niya mo ba uli mo hapit? so gihinahinay niya MWF lang sa hantod TTH na lang hantod once a week na lang yun ang kita ginahinay yun gikuan ba para hantod nga ang girl na niingon nga burag wa naman ni klaro ni ana na ba burag nabugnaw naman ta bugnaw pa ta sa kan Si asawa yung dili ang katonang kacharchar niya ang kacharchar niya ang kalibin niya na magyapon niyang kalibin pero burag ang kacharchar niya burag Ay, kacharchar tungod niya. kay medyo di naman siya makakuha ano may sakto burag sa una arba nga di ta katulog og sakto ba Ha? katumabala ka ta ba nga pag mata nato tong cellphone wala na diha sa cellphone nga mga balakat nga gihapak na sa ato ana pukaw na lang kag hapak ba kinsa ni ha Yung cellphone nga gisagpa sa kinsa ato, ni nang may ana ba Katong panahon nga kakamnisya ni tas kadlawon palingo-lingo dayon dato
Pinakahadlok bitaw gid bay kana mamukaw kadlaw ni mong asawa. Hoy. Hoy. Na, kinsa man ni? Wala, patay. Kana Adi, kana di ka kato gala, kabalik mukawan kana, pa ka. kapoy Unsa kana. ni? Kano yung parang unsa ni? Kadlaw dako na ha. Kadlaw na. Unsa ni? Unsa ni? Sa Nga, ako. Dili ugmar ta istorya. Para lang bawas ba? Actually mo ko. Actually mo ko ang cellphone ba? Asa na na siya? Dili. Unsa? Actually ko. Actually dili ka. Dili. Sabi. Dili. Unsa na? Tabaga ni tabaga. Unsa ni nga app ba? Ganang kuan ni nga app wala ni sa kong phone. Ay. Lightroom. Todo lang. Ay kuan na Snapseed na para pang ano. Tungod kay happy kay ka nga, apra de ang gipangunta naman ka. Oh, yan ni. Gusto ka magpa-theater? Ano yung biambi mong phone ba atong downloadan ba ana ra na gagwapo ni. Di ba ganun eh? Nito ang mga features ani ana. Hindi na ba? Samo kay ko nakurat kay ko gidaman ko ba? Hadlok kay ko lain kay kung damgo ba ya. Taka ko sa maginom sa tagtubig da. Yung mga move. Pero pwede yan ha. Sa usa ka suggestion nga let go. Pwede sa to. Ianam-anam na lang yun. Slowly but surely, killing it softly. Hantod nga siya na mismo maingon nga murag wala naman mala naman Pwede. Pero parang torture siya, no? Murag torture. Siya mahimong kaysa sa part. dili na ibakak mga mahitabo. Oh, ana gyud. Lies, mahitabo. Ana. Kaysa kay namo koy something girl nga kita bulaki di taganahan man gud na kanang tanto do na binuang na ka. Pwede siya kay katanto nga kanang murag gusto gini mo nga murag ibundakan gini mo sa bato sa kasakit ba. So mo nang gusto nimo nga medyo inahina lang nimo ba nga dili kay tantong ko. Di ang mga babae atong pangutanon gyud ani kay kasagara sila man gyud na sila na right. Mao man kay atong norm. Or basing Oo. kita sa mga lalaki, di ta mo ingon ana kay para pud na unsa ba? Dili ta magkuan, kanang papasaning lang bitaw di ta gusto nga basulon. Sabi na na. Correct. Pero mo lagi nakoy punto ka ganina di ba nga usahay taguan nato ang uban nga tinuod, ang uban nga like ready naman day ka mo adto sa lain nga lugar kay imong tita magpa-abroad sa imo wala lang nimo gisaba mo nang kigbulag ka ano ba kanang may nga mga rason na day nagulat sa imo nga basketball player Mga underlying reason. Yoy, pero basketball wala player. lang mo giingon. Naihugot siya sa Ingon basketball lang ni player mga- may gala Na mga basketball player na hugot ha. Ay, Pope, nang regard si Kwan sa imo, si Kishi. Ay, Si Kishi Miller. Kishi Miller. From, nasa karon sa Northland. Ay, Wangari, Northland. Malapit na. baka naman, size 11, baka naman. Samo ko sa sila. Size 10. Apili yung foot powder. Ay! Napoy mga taga New Zealand karon no. Salamat. Yes. Oh. And i-greet sa nato ning gikuan ni Shari diri nga si sige Coach Caleb. Don't... Oh, coach daw ni John Caleb. Marfardo. Uy, Mm. na siya? Oh, Hi, Coach. si Coach Caleb Gwyn. Coach! Hello. Hi! Ay, Siya daw ang Si coach ni Donsky John po. Marfardo. Yeah. Donsky, pretty boy Donsky, mga vloggers karon na nasa atin. Ay, hello, sa tanan dia. mag-guest na to na sila po. Hi. Sunod. Pashout ako kay Coach Caleb Gawangon. Ginoo ko. Ako maguning uncle god. Ay mo ni uncle kato ng agusan mo ni. Yes, igagaw ni sa mga kuan. Muni herb nga akong height herb wa gyud na liwat sa ila nga side herb. Mo ni taga kwan taga unsa ni? Taga Claveria. Claveria. Sikat kini sa mga newspaper mantalaan sa una. Oo, siyempre. Itong mga panahon ba sa una sa mga chowking. Ngunit o katong Caleb Gwyn, chawin. sabi ko, Caleb Gwen. Dili gawangon na siya, gawangon. Ako una-una kay... Abi na ko... Bagtog ramay kay kamudulag basketball erp. Ay, basketball Brand. Gitudloan ko na nila Erp, yun siya na Erp nga palamutas ka, masikag kumbitay, ano ba, para daw ang flow ba. Sigo kumbitay, anitasong ka mo to, nisangyad si Yuta. Muli ko unggoy ko. Uy, nakarelate si Shari Lapid sa lang maghapit-hapit. Iyang akong papa, sigig hapit, pero wala na dyan ni uli hantod karon.
Ah! Oh my goodness. So, ana si Sherry Lapis kasi Manong si ako. Uncle Limo, iyahang manong. So, ikuan sila? Connected sila ni Brother Connected Bern. sila ni Brother Bern. Manong nako, Kuya Bern. Hang, anong name mo man? Wow. Lahira yun, mga itsuraan yun. Maganti di ka ni Shari, maganti. Maganti di ka, Auntie Shari. Ante! Dua, Christopher Ross, dua ka bagay Christopher Ross, oh. imong i-consider. Una, if love nimo imong sarili, kailangan i-set free and be true to yourself. Tama. Diya maguna ang struggle diya kanang ikaw mismo ba murag sila kag ba sa relasyon hindi ka happy. Second, if you love the person, ngita kag way na kung unsaon nimo i-explain sa iya ha, para dili siya masakitan. Mo na actually Pwede. itong question diya, Oo. unsa na siya nga way? Nara kay Ingani man po niya daw yung i-reveal, may gala. Busa ato. Ingani man good. Bisan pa og makahunaw na gyud ka. Yes, di man ta gusto makasakit sa uban, di ba? As much as Tinuod. possible, mo exit ta kanang suabe Upsay. ra. Upsay. Nga walay sakit pero nay sakit gamay pero at least the lesser the better. Pero nagi sometimes guys nga bisan pag imong giingon ang tinuod, di gyud mo tuo ang imong giingnan nga partner. Pwede Di mo sa- tuo. Pwede. Tama, tama, Di siya tama, mutuo. Nay giingon nga ayo Hindi dili na yun. oy. Dili lagi. Ano man ako ba yung ibuhat ang tanan, di ba? Si Kishi Miller, ingon siya how to let him go, tried it twice, out of country ko diretso. Wow. Hala. Sana all. Escape. Sana all. Sana yung budget. Oh, na budget. Sana all makalet go dayon. Nay point kanang mo escape ka sa lugar or i-block nimo siya or kanang dili ka mahagilap, di ba? Naman tay ingana nga kuan tendency. Ang uban mo escape para dili mateksan nga wala na istorya Wala na dayon. communication. Wala na istorya dayon basta mo na ni akong ingon, humana ta Okay, Yun, bye. yun. Ana diretso, okay, bye. Ayo mo. Oo. Wala na chance ka magtagbuay mo sa mall, ana. Magtabo mo ba? Ay, namalagi ka din eh. Ang ko pagila ka na okay. At least Di rin ka Isip ka makita na eh. niya. Ang pero lisod, atong istoryahan lagi dere, ikaw ang nay problem. ikaw na yung problem lagi. Sayon ra gyud gaya makigbulag nga ang problem kay ang imong Partner. partner. Sayon Kay ra mangita ra man kag diretso kwan, ikaw ingana ka, dali ra man gayo. What if kung dili, what if buutan siya? What if kung kuan siya kanang wala siya sala gyud. Ikaw lang gyud ang ni Kiringking. Sao ni mo na pagkuan? Lang nimo siya nga, it's our time for us to grow. Then ignon din ka, tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? Mga bata pa man kaayo ta. Wow, 85 na sila, 85 na. 85 na di ay. Kuan. Pasensya na kay katumagod siya ka ng bag-o. Grabe ba, may kisya mo na as in yun, magana-anak yun. Anak-anak yun. Marag yun to, marag yun nakahangi sa imo. Magpa. Anak ka, pero wala mo dito iabot. Yan, sorry kayo. Sorry gigayo. Sorry kayo. Ani, na ako'y tip. Ino ni mo nga. Sa untaman Ipagawas na tay mo na. batasan. Nagyud tay tip din ako ha. Kaya imo, katog yun mo ha. Katog Unya na. imong style. Unya na, wala pa Tip wala pa line mo. Unya na mga 9 something. Ay, sus. Example, mayon ka nga. Wala man gyud, dili man gyud magkuha na tong batasan, medyo ikaw naglisod ka sa ako naglisod po ko sa imo sa ingani ni mga batasan. Bulag na lang sa tani pero pwede gyapon ta mag Hala. Mo gid na imo ha ba? Oh. Pwede. Nalugar. Unsay worse kaning bagbulag diretso or cool off? Unsay difference na bay? Like gisuli bay kay para safe kay cool off kay para mura og napay chance magbalik. Ang cool Pero off once man na may god. kagbulag totally. Mura man ko wala nagkuan chance. herb kanang kuan ba mag-cool off lang sa ta para makatira ko in kaso di kay way nada ni makabalik pa Wala ko mo sa na- imo. wala mo kuan. Pwede na Ay- mabalik. Mura ba kung bentag Maria cool off lang sa ta meaning ana Maria nagbulag ta ha pero ayaw pagpatira sa uban cool off ra ba yan ni. Pwede pa Mo sa ta, usay pwede meaning pa ta. ana. Kaya kung mayroong kagbulag, wala na gyud kitaay, wala na gyud communication, di ba? Yeah. Murag dili wala na gyud chance na mag kuan mo cut na gyud tanan ba. Kung cool off,
brag 50-50. Kung dili mo work out ako relationship sa iya. Pwede pa. Pwede ko Oh, pwede ba? sa iyo. Yes. Something yes. Pwede nga na. Grabe, Joey. Usually mo ko daw ginagamit. Cool off. Bagbulak lang sa ta ha kanang Anong kulog pang chick boy, gud na, ng mga kulog. Dili gid bulag gid ang akong naingon kay. anang magbulag lang sa ta ha pero ay kabala ka mubalik ka talaga po sa imo. Nga ano? Ay kabala ka pag dili nimo work mubalik ra ko sa imo. Uy. Ah. Ulati ba ako ha? Uy. Gwapa Ipahulak kay ko ka din diha. mo siya, dili. Gwapa kay ka diha. Oy! Dabil ko nanguyab sa iyahan niya unsa may imong buhaton ana na bulag man mo di wala na siya di kuan siya unsa di pwede di siya pwede lugar nga mudawat og suitors. Dapat pwede, di ba? Di ba? Kay unfair ba na ba man magkabalo din sila nga na suitor mo masi ba din sila. Eksena na po balik. Ano yung balik ko sa imo, ha? Kulang problema, di ba? Mo gyud. Ay, kung mga time lang ba? Time. Actually, mga Kung nga yung time di, tagaan mo wall clock, ana. Actually, moro gyud na yung mga linya sa mga mo na yung mga linya sa mga kulas mga igala. Mga kulas. Chick boy lagi. Mga dili mo mga waynada na bulag dili kay pingunog na lagot kay kuana ba. Mga Lagot kay kuana nga klase ng mga laki. Talagyan? Bulag dili kay paagi pag cool off. Sama mo oy. Kanang, ngano kang nabuhat Alala. ng call off, be? Ngano man nabuhat man na siya nga word, be? Dili ka nang bura na siya threat earth ba? Brag Threat ba nga pwede magbulag na kita pero brag napay chance. Ano bitaw anong burang nga ba? Pero napay chance. Magbalik Bulag ko sa ba, okay. dana. Pero actually gabuhaton po na sa mga kulas gina mo gina sa tong gingon pa burang gi-abuse sa buna nga term Word. call off para off sige bulag ta Maria bulag ta walay text ayaw ko pangitaa di ta mag-text. ay, Pero ayo pagpatira sa uban ha. Walay kuan, walay ngana. Ana lang. Nya kung nakibuhaton nga mag-gimmick ka, kung makitaan ka, wala man call off man ta, di ba? Barang safe pag kuan na ba? Kung makita tama, nakita nga party part, wow, so naglagaw ka na nangit, bulag beta. Call off ba? Ano manangin mo ko sa mo, di ba? Bulag naman ta. Pero call off. Pagita kasi mo uyab karon. Uy, ano? Wala ay call off man mi. Yes. Ang problema na nakuan so sa to nadunggan nga natirahan ka. Call off naman ta, wala call off ra ta pero wag kita nagbulag. Mga linyas kulas mga igala. May good bang Gusto ko to garing ka nga ng suitor dayon ha. Manguyab lugar siya sa imo. Imo Saan sa nagilagay suitor mo dayon. ay si Joe. Dili na kuan na sa drama, may ko may mog drama po. of the eye ha. Pues. Sumura to siya, K-Bye. Dagan yung mga palusot ba? Wala Say pagid ako. kana bitaw ka sa gara kay sa lalaki na siya ka side nga ano. Nga. Kanang kung gusto lang sila nga dili gid sila directly makaingon og bulag. Kasagara giingon nila i-start nila sa cool off. Minana. Dagi nagsugod. Lalaki. Pero ang babae magud kay diretso kay mingon yung nga bulag-bulag yun na diretso. Ang babae. Ang lalaki Hindi kay na pwede mga girls Sino, na pwede yung naman ta mag- magpa-cool off. gusto ra magugo magpahungaw. Gusto ra ko tagay sa kog time ano nang lalaki. Wow. Cool off sa ara. Di ka mo kung babae. Imong Rilo. naong. Kamo ana ang galing mo kulo inyo imong naong cool off. Tinood. Mo na isot. gyud. Imong naong cool off. Ino ni mo nga bulag. Atong ko ano ni kung magbulag yun ta or dili. Di kay abangers ko din eh. Sa Tinood. Lisod man gyud kayo magbulag diretso kung ang bai walay sala. Call off yun ang pinaka the best. Nawa. Ni pabor sa siya may galaw. Pag cool off din, hinahinay din pa kanang murag cold na din ka. Di ba na? Wala na dahil. Bugnaw na. Anto na patay na din ka. Kay cold naman. Asa ka ni ka kong. Okay. Kami sa una. That's it. Pero paingon ra dapat sa bulag. Sa una Erp. Gato ingon man mo nga gwapo ra kay ko kay nagigbulag.
Pero Di man sila may naingon ana, di man kami. lagi pero Wala mi na yung gwapo ka. moto akong medyo Sila ra. dili ba kanang gwapo kayo akong feeling nga opposite kay ngano Ay, nakigbulag ikaw og babae. Gwapo lugar ka, Ay, gwapo lugar ka. Ana. Mm. Pero ni agree man sad mo nga dili gid ay right lang gyud sa babae ang makipagbulag. Tama? Correct. So, tinuod nga nakita na ako karon, the truth will really set you free. So, ang pangutana na lang ana, unsaon nimo pagstorya sa truth kay dili man tatanan pareha nga makastorya gyud. Nga natay courage, nay uban hilom, nay uban through action, nay uban through kanta. Gigamit ang kanta ba? So, it's up to them. Iya gid ini nga story. It's up to them, it's up to us kung unsaon na to pag-ingon sa truth. I think the truth will set you free gyud. Mo gini siyang pinaka-maayo gyud. Dili ka na mamakak. Kay kung masakit na ang tinuod, truth ache ang tawag ana. Throat man to, throat. Di ba? Throat to siya. Throat naman good. Wala mong good throat eh. Truth Sore throat mo. Throat eh, magod na ah. Sore throat. Sore throat mo. Ayun na po. Mangatag na nga tayo. Napamati ingon si Poppy. Unsa may gito imong ingon nga That's tips? it. O, Naman ingon siya mo. part ato nga tungod sa iyang pagkasilosa na trigger ko. Naman to'y part ana. So meaning mas simple ra sa ako. Pero dili pwede nga mag-cheat na lang ko dani kay tungod sa iyang pagselos nga ga-cheat daw ko ana, di ba? Dili pwede nga ako na lang yung buhaton. Kay para akong dakong sala, di ba? Maski dili Kailangan agad po ni niya mga mo learn nga sobra na po diyang pagkaselosa. Marag nga na, bitaw. So, dili mi pwede. Kay akong life kay friendly man ko. Unya, siya selosa. Kung magpirmi na lang, magminyo, selosa gyapon. Wala ko'y buhaton nga tama. Di ba? So, that is why, main ko nga, this is better for both of us. Bisag sakit. Iyon pa siya nga, iyatod sa ko sa balay. Pag umanog bulag, iyatod sa ko sa balay. Ay, giyatod pag yun. Tapos pag sa balay na, napoy lain nga hilak. Ato na gyud ka. Oh. So kibali, so katuloy nga bulag or kibali siya dili pa siya mulit go, di pa siya tana. Ikaw mo nag-decide Ang akong discernment kay dugay man mi kanang dugay ang communication, di na kay gateg. Sakto man tong murag kag paramdam sa ba. Nag-contemplate. Nag-contemplate nga ako mismo gitry pod na ako work. Gitry na ako work ba nga basin ako ni. Basin ato lang ni hatagang chance ana. So dugay mo nang niyo ko ganina hatagan ninyo yung time basin magsisi ka. In the long run, kung di na gid kaya, tuldukan na gidayon kay kamuray mag-antos sa usag-usa. Okay. Tuldok. Alright. Paikot-ikot lang kayo, di ba? Pero kasagara ba yung babae gid kay So tama. So parang sa relationship tama to. Sometimes burag operahan ka ba? Sakit man operahan, risky man operahan, lisod. But Pero kailangan mo kailangan. buhaton para ma-okay ka. So i-ready lang ninyo inyong self. Uta kabalo ka to yung mga selos-selos or kay gaman niya ra sa imo kay usually babae ba yan inana ba yan na ilang kwan food style na magselos-selos. Oo. Selos-selos lagi pero Wala na, kay kabalo sila nga love napuno na daw kanila. si Poppy, napuno na siya. Unsa? So, di ba ito real love niya? Napuno na ka to, napuno na ka. Naayaw Di ka ba na nila eh. real lover? Di na. No, I don't. Ano na siya? No, I don't. No, I don't. Ano na siya? Dili na ko. I-work out na to ning love. No, I don't. No, I don't. Ano na siya? Para walang sisihan sa ako nga part. No, Sa ako nga part. Hello, Dervo. Di na kunin mo love? Tarong mo. As in the yun lagi ni. Lagi, bulag na lagi. Aminin, Erp. After na tong bulag, Erp, no? Nagkuhan pagyapon mo, no? Nanawag, no? Wala. On call. Wala na. O, nagyan. Wala na. Promise, di na gini mabalik. Nakatabang to siya nga sa tawag gani period gap nga makauna-una ka o niya ako mismo dili ko magsisi sa akong desisyon. Siya pod makauna-una pod siya nga
there's something wrong na gyud nga nakaya ba niya nga i-overcome or i-compensate ang problema, di ba? So nasa iya, nasa ako, nami gibuhat and then wala man gid nag-work, at least naka-decide gid mi nga okay. That's it. Okay. Alright. And ma-feel man din na nimo nga ningon nimo kay gaan kasi mong loob. Oo, pero dili mi friends antod karon hurt. Don't leave me though. Don't leave me. Kung ikaw, ang lasa na ikaw daw, Maria, paano kung ikaw, unsa kay mong style ka? What if kung ikaw karon ang gusto mo let go, pero tungo si Sala, butan man siya, okay man ka. Katumo to akong style gid siguro nga gusto ko mangayog time for myself to give each other shells wala to grow. And dili ko gusto nga mas masakitan pa kung kita na, so much better nga magbulag na lang sa kita. Ha? Promise, last na niya magkita. Promise ha. Last na ni. Promise? Last na ni. Basta ka rin. Ako lang yun. Pero ako as a person, After ram ano, ka wala magud ko, muingon gid ko nga, suman ako. So, magaingon gid ko, prangka gid ko sa. Prangka gid sa hapdos na. So, Wala na kayo, di na pero kayo sa ikan yun ako siya nga, suman ako sa imo ha, or di ako ganahan. As in, mo Or- yung suman ako sa imo ha? Dili ka magpasikot-sikot og istorya? Una ko na, pero Suman ako sa imo. Dili mo. Sakita na, uy. Oh, pero the truth will set you free gani. uy na suman ako kapoy na kayo. Oh. Unang Pangita naglain bi. Oh. unang advice na ako sa tanan makigbulag bitaw. Sa tanan makigbulag. Bisag unsa ka sakit sa imong iingon, iingon na lang gyud na kung mugi na siya ang tinuod. Exactly. Maski mag-away mo. Yeah. Kay kung mamakak ka, kinsa man imong giilad ato. Tama. Nangilad pagyapon ka sa end, pinaka-end, imo gyapon siyang giilad. May pag-imo na lang ingon. Kami mga lalaki mo appreciate mig babae nga makigbulag or busted. Nga prangkahan mi sa tinuod nga rason. Kay Kung para mabudoy ka ng imo, maka-learn ang kanang imong lalaki, ang imong maka-learn magong ang kuno tangkugo ba namo kay pilas tabok siya ba? Diba? So, at least next time, iyan na. Lagi, pero kung inga na, oh. Man to si mong tail. Tiyan na. Example, TL. Problema. Dayan ang imong pangtaon, like, kung ikaw ang giing nanana, ang imong pangitaon next time katong makatolerate sa imong TL, or ayun, may imong TL. Oh. At least na, di ba, nice ang kwan? Di ba, nice ang... Gitagali kag period nga at tarong na niya. di ba? Kapos. Hinagit kaya, ginawa. Pwede pa mo sunod Nice, sa nice, kanang nice, high nice. time ka na magsapatos lang ka. Mao ka, Job. Ikaw, ginawa. High time na, Jo. Wala. Joke lang High ko. time? Ikaw, level. So tama din ang ilang gingon day may gala. Tell the truth. So tiyan tutunlan, tell the truth. Si Bertson. Mag-deflam. Deflam din ni Day. Buisit. Alright. Atong balikan ang atong celebrity para makatagtaglon. Sige daw be. Ganina, bisan na ni Poppy sa ako ang answer, no? So, natay mga pipila. Pipila lang ka mga Again, atong balikon may gala sa katong uban nga wala ka kita ganina sa atong celebrity. Ayan. 5 pa ha, 5 pa ang nakaget sa correct answer, guys. So, na pa may chance. Okay. Hoy! Balik Poppy. Ginoo ko. Hello. Gakanta siya. Muna ka na dyan. Siya mo kayo na. Siya nga kayo baka na magbulit. Ay, sa mani, ay. I hate you, I hate you. I hate you. It's so hard. Okay. Kadua, Taylor Swift ang nagtabang. Nagtudlo. Dayon si Celine Dion, iyang favorite.
Wow. If this 32-old wasn't acting, so malamang chef siya karon, so artista. So again, so Hollywood actor ni, foreigner ni. Foreigner. Grabe, Bulak. Foreigner, oh. Klaro kayo. Kung Pinoy ni, taga-dagat. Muro ami. Rami. Eto na. Grabe kung chef, kung nag-chef Sino ka ni ite? Hana, gosh. Okay na. Ay sa mix, Countdown. pangutanan lang ko ba kinsa ginang lalaki sa likod ng PC kanang nakita ang dagway kinsa gina? Iyang papa. Ayan ba nila. Iyang papa na. Ah. Too lang po daw. Di man niya, papa, katuman lang sa kuan. Sa. Sige, panindigin ninyo na. Si Jacob sa Twilight. Okay, countdown na. 5, 5, 4 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1. 1. Isa pinakalas. si Aris Yapon. Okay, si Ares ang pinakalas nga linya. So, nito bag, Zac Ayan. Efron, Okay. Justin Bieber, Idugang na lang Maria if Zac, ever na kuan correct answer. Inigo, Austin meron naman. Drage. Kinsa pa man ni Zac, yeah. Zac. Aba, all in all ha, 8 Minsan na. lang. 8 lang Eh? ang nakakuha. Dahil Diba? sino ba ite? 8 lang. Ito na. 8. Ten, tadadaan. Siya The po. mystery celebrity of our Kutaw question is... Yummy, yummy. Zac Efron. Zac and the Beanstalk. Zachary David Alexander Efron. Efron. Ah. Ano yung ngalan day? Ay, bantog din mag-chef siya kaysa Efron. Okay ba? Ay, apron to apron. Apron to Kaya apron. gwapo ko, pasok to. Na, Pwede, pwede to, pwede to. Pasok na, Bright pwede. ka. Pwede to. Bright. Bright. Super Apron. bright. Very good, my gala. Wapo, no? Wow. Okay, no? Okay kayo. Grabe, close ba na diretso? Ay, Murag napikil sorry. mga sa abs, sir. Ay na, okay na to. Julia, kay Kuan talo. Okay na to. Close na to, my gala. So, sino ang mga ano natin? Ayan, sige. 8 lang actually nakakuha. Ay. Oh! Ayan. Eto sila ang ating mga winners. Ay, hindi naman winners. Mga nakakuha sa correct answer na Zac Efron. Yan. Si Bert, Carl, Janie, Dante, Russell, Dennis, Jov, and Hesperiday. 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 Like Hesperiday. Hesperiday. Lane Saturday. Kuha tayo ng dalawang winner, mga gala. Sige. Ayan. Sige, go. Alright. Spin ko na. First winner! Thank you, one. Spin! Ayan na. First winner natin! It's spinning it. Oh. Spinning it. Ay. Johnny! Jenny! Congratulations! Congrats, Jai. And ang second Congrats, winner Jai. natin ay si... Iyan na sila ko Saan dito eh? sa prize ani unya dito sa BBS nga grupo. Mga longkat That's dito. today. Ang second winner ay si... Oh! Jopan! Joe Pao. Kuya kayo. Puro letter J karon mga gala. Ay, Joy, si Jai o si Job, apil na mo sa Joors. Joor Society. Joor Society. Ni Joe Romantico, mga gala. Joor Congratulations. Joors. Paki-print screen na dito, paki-post ito sa BBS na to, mga gala. Okay. Yeah. Thank you very Bye. much. Congratulations. By the way, again, naka-Bisaya shirt me. So, kung gusto mo makabalon sa mga available designs, bisita lang mo sa Bisaya Aoy nga ang Facebook page. O syempre, ang among merch, hapit na. Tangin ninyo, may gala. Dapat na. Oh. Malapit na ha, ang atong Bawal Bugok Show. Dagan salamat sa inyong pagsuporta. Again, Katong katong... design. Katong gray man ato una katong logo. Katong logo. Kato sa una. Tapos kung gusto mo maminaw sa mga episodes, sa mga past episodes namo, way problema nami sa Anchor.fm o sa Spotify, i-search lang ang Bitog Bitog University Podcast. Akong YouTube channel, Bitog Bitog University, o syempre akong Instagram, Bernie Bitog 2, Facebook page, Bitog Bitog University. Okay. And of course, i-follow po ninyo guys lang nyo sa Facebook ko, tsaka sa
Chang. Sa Instagram, sa ako ang YouTube channel, o sa ako ang TikTok, Maria Filingera. And join na sa akong community, Maria Fest Squad. Dito ko gasa ng mga pictures, guys. Kung saan nga picture? Uy, pwede mo join na. Kasi yung mga nice na picture dito. Basta, kung mga Yeah. And syempre, follow po ko ninyo sa akong mga social media, Joe Romantico 2020 sa Facebook, Joe Romantico sa sa Instagram and YouTube. I-search ninyo TikTok yapon Joe Romantico. I-search niyo tanan. Salamat. Og Bisaya Oy Clothing PH dayon. Salamat, guys. Yan guys, sa ila lang mo follow guys kay kailangan kanila lag followers guys. Go siya. Joke lang. Ako'y pinakagamay og followers guys. Opposite akong gikuan. Bright man ka mo. Kasabot na mo ng hangyo ra gyud ko, palihog ko. Master Dreamer po. kayo. Unsa man ato Ikaw may ipakita sa daghan? ila ang design nga kuan katong bag-o basin ganahan sila mong kuan or Ganang ko itong nainahong na to. Ang channel lang ito na naong. Sunod na tong isa. Oh, Okay. Naong ba? Okay. fights. Alright. Guys, thank you. Ingat mo Hey, tanan. congrats sa winners! Congratulations, winners. Kita tayo dito sa BBS. Basi po mo nakapil sa grupo ato mo sa BBS. I-search na ninyo BBS. Ingat mo tanan. Bye! Bye!